Kay in ano'y kulim lasod dabar ni gidaymet ay labi adaymet kay wala kitay mahimong batok sa mga pulong sa mga kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Atong ipadayon ang atong paghisgot bahin sa sayop nga pagsabot sa mga pastor sa balaang kasulatan. Sama sa ilang pagsabot niining Matthew 11:28 ngadto 29. So atong basahon sa makadjot mga kaigsunan. Ingon pa diri dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumom ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. So, niining bersikulo ha, nasaypan sa mga pastor sa pagsabot, to kay ilan naman ning gihulog nga mauna kuno ni ang ilang Shabbat. Gitawag na nilag Shabbat mga kaigsunan. So, ilang sawayon ang mga nagbantay sa adlawng igpapahulay kay lagi kuno para nila ang ilang Shabbat mao ang ilang pagduol kang Kristo. Mga igsuon kay mo kuno na giingon sa Matthew 11:28 nga makapahulay kamo sa inyong kalag. Ang ilang pagtuo nga kining pulo nga pahulay dire mauna na ang Shabbat mga kaigsunan. So pertig yung sayo pa. Timan nga ang Hebreo sa igpapahulay Shabbat o ang binisaya sa Shabbat igpapahulay. Og kanang pahulay nga gisgotan diya sa Matthew 11:28 sa Hebreo ana is nuwak mga kaigsunan. Sa ato pa ang pahulay, ang Hebreo sa pahulay o sa igpapahulay dili pareho. Kay ang Hebreo sa pahulay nuwak samtang ang Hebreo sa igpapahulay Shabbat. Busa kamong mga pastorya nga mga Kristiyano, ayaw ninyo i-assume nga kung miduol ka na kang Kristo sumala sa Matthew 11:28 mauna na ang imong Shabbat. Ha? Kay ang pahulay nga gisgutan dinhi dili Shabbat kundi nuwak. O makapahulay kamo sa inyong kalag mo na gisgutan diya. Unsa man na sa Hebreo, minocha linapsyotikim. Dili Shabbat, minocha gikan sa root word niyang nuwak mga kaigsunan. Minocha linapsyotikim. Sama sa rest and peace, no? Na ay rest dia. Unya, unsa may Hebreo, yanuach bishalom. Dili Shabbat shalom, kundi yanuach bishalom. So lahi ang rest nga gigamit dili sa adlong igpapahulay nga mga ordinaryo lang nga pahulay sama ng pahulay nga gisgutan diri sa Matthew 11 nuwak mga kaigsunan ko ang Hebreo niya na dili Shabbat. So muna nga akong ipamatuod nga daghan mog sayop diha sa balaang kasulatan ug dili mao ang inyong pagsabot kamong mga pastor nga mga Kristiyanos gumikan kay inyong gibase sa Christian mindset ang inyong pagsabot sa Biblia. Wala ninyo ibase sa Jewish mindset nga ang Biblia klaro man bisan kamo nasayod man nga ang Biblia sinulat sa mga Hudyo nga mga propeta ug Hudyo nga mga apostoles. So imposible kayo nga ang imong panghuna-huna usa ka Hintil ug ang panghuna-huna sa usa ka Hudyo magkapareho. Lahi gyud. Muna nga ang inyong ikaduha, ang inyong gigamit ra nga mga Bible, English ra Bisaya, dili gyud niyo masabtan ang lintunganay sa gisulti sa maong sitas. Muna nga kinahanglan ibalik nimo sa Hebreo aron dito masabtan nimo ang tinuod nga kahulugan sama aning Matthew 11:28. Kung di nimo balikon sa Hebreo, magpaturatoy ka sa pagdoktrina nga ang imong pagduol kang Kristo mauna na ang imong Shabbat. Mausan na ang doktrina sa mga dating daan nga ang sa dating daan MCGI ang ila kunong Shabbat kanang pagdawat nilang bautismo. Mahibulong lang ka mo greet sila Happy Shabbat. Unsa ditong Happy Shabbat nga ilang gigreet ang adlaw di ay sa imong pagbautismo.
kung kanus aki gibautismuhan, mauna ang imong Shabbat pagkatoy-toy. Nga ingon ana man in taon ang explanation ni Anhing Eli Soriano. Nagpaila nga si Eli Soriano walay giya sa Ruach HaKodesh, walay lamdag sa Espiritu Santo. Wa siya makasabot sa Biblia, kaya wa siya magtuon sa Hebreo. Muna na ang mga kaigsunan nga kining Matthew 11:28, dili ka na Shabbat kung dili Noah. Muna nga ayaw ninyo isipa nga nagsyabat na mo kay miduol na mo kang Kristo, dili ka na mao. Lahi ang pagduol na to, nakapahulay ta sa atong kalan, espiritual, lahi sad nang sinimana nga Shabbat nga iyag yung gisugo nga kinahanglan atong sundon. Maingon nga ang atong Misaya, Yeshua, sumala sa iyang nabatasan, musulod sa sinagoga, matag adlawng igpapahulay. Na sa Hebreo, matag Shabbat, mga kaigsunan. So, dalaygon kayo ang Adonai, o hangtod sa sunod, I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Ami Israel kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diya sa Adonai, Matif Gideon Silva. Magaingon kaninyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman niini, dalaygon ng Adonai, Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon siya nga naganhi sa ngalan sa Adonai, Shalom, Shalom.